Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Again, iyan ang sab ang atong tulumanon nga giuluhan. Ang kahayag sa pagtuong Katoliko, uban gihapon ni ining ubos niyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano, Sr. alias Veritas. Of course, magkauban gihapon nato, no? Ang atong mga kasama sa technical side, si kasamang Dani Luod, o gusab si kasamang Tax Ilumba, o gusab atong i-great pod ang atong station manager, kay ni Agyod karon diri sa istasyon, uban na sa iusab nga kapikas. Bing kog maayong adlaw sa Ginoo kanimo, station manager, sa tanan nga naminaw, kanatong tanan karon nga naminaw sa live stream o sa radio. O pizza 22 karon sa bulan sa Abril, tuig 2018. By the way, maayo kong pasalamat sa grupo sa mga katekista, no, diri sa Dipolog, kay kagahapon na-invite ta sa ilang a sort of seminar usata sa gihimo nga mamumulong. Nakatok ta kagahapon, no, sa ilang seminar mga alas 8:30, taman jud alas 11:30, bali 3 ka oras jud na akong pakigpulong sa seminar sa mga katekista. O tingali ang uban o sila karon nagpaminaw kay nangutana mga puto sila, no, sa atong programa, oras sa programa sa nato, no, sa kahayag sa pagtuong Katoliko, no, maayong buntag o mayong adlaw sa Ginoo kaninyo diha karon nga naminaw. Nakaron ay mo kahibulong kung mapalong ta mo kalitag kaputol inig alas 6 kay naka-schedule ron mga alas 6. Doon na tayo power interruption. So, wa tayo kuryente alas 6. Taman yun, alas 6 sa gabi. Oh. So, taas-taas yun. Oh, pero, kining mga pipila ka minutos nga atong mahimo karon, hinaot ko nga inyo gihapong ubanan. Kaya doon na tayo tubagon nga usa ka gihangyo po ni, usa ka pangutana. Gihangyo diri nato nga matud pa Veritas nga numang kuno nga ang simbahan o iglesia nga gitukod ni Kristo gitawag man siya universal o Catholic bisag wa pa gyud makalukop o makaabot gyud ba sa tibuok kalibutan. Okay, niadto gong mga 107 to 110 si Obispo Ignacio sa Antioquia, ikatulong obispo sa Antioquia, gahulagway naman nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo Catholic, gitawag na niya universal o Catholic sa Griego, no? Mayon ko Griego kay variant man na sa Katolikos nga Griego kanang mabasa nato sa Grolier Encyclopedia. Catholic ang term nga gigamit ni Obispo Ignacio, no? Gani si Obispo Ignacio disipulo na siya ni San Juan. Unya usa pag yud ka martir. Sa iyang sulat nabasa kanang pulong Catholic pag-describe, paghulagway nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo Catholic o universal sa in English. Now, ang pangutana nga nung gitawag naman niya Catholic nga wa pa man kalukop ni adtong higayuna. Well, para sa ragunas pag-ingon nga si Kristo sa iyang pagkabata gitawag na siya manluluwas. Kaya manluluwas man yun siya. Bisan wa pa niya maluwas insigida ang katauhan. Nganong gitawag naman siya manluluwas, kay mo yun na iyang kinaya. O mo yun na siya nga siya maoy muluwas sa kalibutan. Gikan sa sala. No? Ang tao nahulog sa sala, tubson, luwason, pinagig o sa kamanluluwas nga Diyos yun mismo. Nanaog, nagpakatao, para mo tubos, para mo luwas sa iyang katawhan. Gitawag na siya manunluwas, bisag wa pa yun insigida niya maluwas. No? Kaya wa pa man siya mamatay, no? Sa iyang pagkabata. Diba? Ang pagluwas nato, mo man tong kamatayon ni Kristo sa krus. Hindi na mo na siya tubag. Nga, gitawag nag universal o Catholic tungod kay mo man ang kinaiya sa iglesia ni Kristo yung tinuod.
Oh, kahilap, no? Mateo 28:19-20, no? Mateo 28:19-20. Ingon si Kristo diha nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan iwali ang mayong balita, no? Ato lang gi-paraphrase, no? Sa tibuok kalibutan iwaling mayong balita kay gusto niya nga ma-convert sa pagka Kristohanon ang tibuok kalibutan. Kay katugong daang kasabutan kuan man to, dili pa man to universal. Oh, kuan pa man to, panghudiyo ra man to. O, pirmirong ang ba sa pagtuo ba nga gipadayag diri sa Biblia, panghudiyo lang to. Although nabahin tong daang kasabutan pod. Kay actually tulo ra man gyud ni siya kabahin. No, tulo kabahin. Una katong patriarchal religion, then isunod tong Jewish religion, no, panahon ni Moses. Mayon tag patriarchal religion mao tong panahon ni Abraham, Noe. Pag abot ni Moses, mao na din to sugod na din ang Jewish religion, mao na ang daang kasabutan. Dayon, ang ikatulong bahin, mao na ning Christianity. Ang gisugdan sa atong Ginoong Hesukristo. Unya, timan-an na to, nga kadtong panahon ni Moses, katong ilang covenant, mao bitaw tong gitawag to siya Jewish religion, kay dili pa to pang tibuok kalibutan. Panghudiyo ra to, dili pa to pang tanang tao. Giuna sa ang mga Hudiyo. Nga mao ni ang ginghirian. Dili gani ka Hudiyo tawgon kag mahugaw. Sa pagkaon mao gihapon, dili pa panglangkob. Naasay giisip nga mahugaw. Kadtong mga baboy, isdang ulay himbis. Kay kadto laging ilang kubinan, dili pa to panglangkob. Mao na nga sa pagkaon pod, dili po to panglangkob. Kay doon na padlagi pagpihig ba? Mauna, sa pagkaon, doon na isipong mahugaw. Dayon, sa tao po, doon na gihapoy isipong mahugaw. Kanang hintil. Kung hintil ka, wag yung kay labot. Di ba? Mauna siya. Pero pag abot ni Kristo, gusto niya nga panglangkob. Mauna, pang tibuok kalibutan sa to pa. Pang tibuok katawhan. Mauna siya universal o Catholic. Di ba? So, mauna mga tinahod nga ating paminaw. Nya, mingon sila ba? Veritas, ngano magtawgon man yun siya Catholic? Nga man dieg ngalan ni Kristo gyud may siguroon, Iglesia ni Kristo. Iglesia sa Dios. Kana gud nga terminology sa pagtawag sa iglesia, dili na man guna siya issue, dili na siya controversial ba, o dili na kinahanglan pang mingong ka nga kinahanglan yun nimo nga, kailangan isipra, inimtag yun nimo, Iglesia ni Kristo o Iglesia sa Diyos. Kaya dili na maguna siya debatable sa tanang nagtuo sa Biblia. Nga ang tinuod yun nga Iglesia, kadtog yung gitukod ni Kristo, sa to pa Iglesia ni Kristo or Iglesia sa Diyos. Di ba? Wala na siya supak. Kaya ang tinuod gud nga Iglesia, dili man name tag. Kagahapon sa talk na ko sa mga katikista ako puning giskutan. Ang matuod nga iglesia dili name tag. Name tag, no? Kay atong nabantayan nga basta gali magdaog name tag nga iglesia ni Kristo, moingon na sila mo na tinuod kay gadaog name tag iglesia ni Kristo. Mo na tinuod kay gibutang gyud sa marka sa ilang simbahan diha sa unahan gyud iglesia ni Kristo, ang uban pod iglesia sa Dios. Now, ako mangutan nako ana unsa man gyud tinuod nga iglesia? Name tag o katawhan nga gitukod ni Kristo? Magklaruhan na ikunutaan na. Unsa man ang matuod nga iglesia, name tag o katawhan nga gitukod ni Kristo. Kaya ang tinuod mga tinahod nga tigpaminaw, kanang katawhan nga gitukod ni Kristo nga iglesia mo, man tinuod nga iglesia ni Kristo. Bisan pag dili nimo butangan og name tag, kanang katawhan o iglesia nga gitukod ni Kristo, iglesia ni Kristo gyud na kagahapon bitaw. Pagsugod na ko sa akong talk, na ay niduol na ko usa sa mga katikista nga gahatag na kog murag, murag ID, nga, para mailhan judayin ko ba. Gibutang na ko diri sa akong tughan, diri sa wala nga side, para mailhan ko nga ako si Silbert. But pasabot, naggibutangan ko nila og name tag nga Silbert. Ako di ay si Silbert. Pero bisan pag dili na ko suoton tong name tag, dili na ko ipasundayag nga ako si Silbert,
muingon ba mo, wa man ka ganimtag og silbert, so dili ka silbert. Dili na mao. Iyon na, ang matuod nga iglesia, kay katawhan man na ang gitukod ni Kristo, bisan pag dili ni mo na butangag nimtag, kung tukod na ni Kristo, tukod yun na ni Kristo. Di ba? Tanawa na atong simbahan sa Katoliko diha, atong katedral, gibutangan bago nag-iglesia ni Kristo. Bisan gali Catholic Church, wa man gali butangi nga Catholic Church man na. Di ba? Tanawa na atong Holy Rosary Cathedral, gimarkahan ba nag-Catholic Church? Wala na markahi. Pero history will show us nga kining Catholic Church mao gyud tukod ni Kristo. Di ba? Bisan pag dili nimo butangag nimtag, unsao man ang nimtag unya ang gihinganlan dili mao. Di ba? Ako pong gi-share kagahapon sa mga igsuon akong katekista. Ingon na be. Unsa man gyud tinuod mo hatag tag example. For example kining Bulawan. Kanang tinuod nga bulawan, bisan pag mahulog na siya sa lapok, nga inikuha nimo, naputos na siya sa lapok, muingon ba ka nga, dili na tinuod bulawan, kay lapok naman tanahon, muingon ba ka nga, piki ng bulawana, kay lapok na nimo tanahon, kay naputos sa lapok, dili. Ang tinuod nga bulawan, bisan paglapok na nimo tanahon kay naputos sa lapok, tinuod yun ang bulawan. Pero kanang piki, bisan pag ayuhon nimo pasinaw, kanang piki nga bulawan, piki yun na. Bisan ayuhon nimo pasinaw ba para magmukhang tanahon nimo nga murag tinuod. Dili yun na mahimong tinuod. Mao po na sa matuod nga iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios. Ang tinuod nga iglesia sa Dios bisan pag hugaw-hugawan na nimo, bisan pag pusto nimo na sa lapok, bisan pag pusto nimo nagmanga sala sa mga tao, kay ang iglesia makaingon ko naputos man gyud ni og sala. Ngano man kay basa ra gud mo sa Mateo 13. Mateo 13 bersikulo 24 hangtod 30. Nga ang gingharian sa Dios diri sa yuta o iglesia ni Kristong tinuod o iglesia sa Dios gisulod og yawa. Unya, pagsulod sa yawa, natingala bitaw tong mga tao diya sa parabol sa Ginoo, ingon sila nga, Ginoo, nganong namay sagbot nga, mayo man to imong gitanom, balaan ko ka. Maayo nimong pagkatukod, bot pasabot ang iglesia, balaan ka. So nganong namay sagbot, unsay gingon sa Ginoo nga iyang gipasabot diya sa maong parabol, ingon siya nga, samtang nangatulog mo, usa ka kaaway o usa ka tawo nagsabod og liso sa sagbot. Nagsabod og liso sa sagbot dahil may tubo. O na nga nakita ninyo na mga sagbot. So, bali, duha na ang makita ron sa gingharian diri sa yuta. Sagbot og trigo maayo. Di ba? So, mao na ay mga sagbot tungod kay nayawa gahugaw-hugaw. Pero bisan pag naanay mga sagbot kay tukod mo na ni Kristo, tukod yun na ni Kristo. Di ba? Niya, gibasa na ako gahapon ang Jeremiah 5:26. Nga nag-ingon ang Diyos, sa akong katawhan, daghan kaayog daotan. Tanawa no? Jeremiah 5:26, sa akong katawhan, daghang daotan. Now, kung muingon ta nga ang atong iglesia puros limpyo, walay daotan, magduda man kuha na. Kay dili na ang iglesia o katawhan sa Dios nga gisgutan sa Biblia. Kay ang gisgutan sa Biblia nga katawhan sa Dios daghang daotan. Basahan ninyo, Jeremiah 5:26. Nag-ingon ang Dios diha, sa akong katawhan, daghang daotan. Tingali kay naaman na sa Biblia karon mabasa, basig magpahambugay na po taron, kinsay daghang daotan. Na, kung magpahambugay tarog daghag daotan na mo, siguro yung daog Katoliko kay mo pwede ako. Yung ka, padaghanay og tipasian ng sa baka bakit bugas o kana lang kanang gamay lata o usod ni mog baso, mas daghang yung tipasi ng usa ka bakit, di ba? Yang Katoliko kay dako man kay simbahan, so mas daghan ang daotan sa Katoliko na magpahambugay ta nang kinsay makatunong anang Jeremiah 5:26 nga sa akong katawhan daghag daotan, di Katoliko may modawg. Diba? So philosophical na siya argument, pero mo nang tinuod, no? Ang tinuod nga iglesia, bisan pag hugaw-hugawan na siya, kay tukod mo na ni Kristo, tukod yun na ni Kristo, mauning Katoliko. Iba kung bitaw sa debate, katong akong katbang, yang gisulayan o guba atong argumento nga, ang iglesia balaan.
Unsa ang kuno pagkabalaan sa Iglesia Katolika nga na may history na may mga santo papang buluyagon. Oh, di ba? Oh, no. Di man na ikatingala kay bisan pa panahon gali sa daang kasabutan ang mga leader sa Dios sama ni David na nahiago man anang sala. Si David kinsay responsable nga nahimo siyang hari kaysa may nagpili niya, di ba Dios? Pero tungod ba kay ang Dios may nagpili niya, dili gid siya mahulog sa sala. Hulog si David oy pagkadako sa sala ni David unsa man? Panapaw og murder. No? Ano man naibog siya sa asawa sa iyang sundao nga si Urias. Unsa iyang gihimo marukoy kay si David, ti man niya ang Ginoo mo'y nagpili niyang hari. Unsa gihimo ni David, iyang gipaunas gubat si Urias para mamatay. Katong iyang sundao ba? Oh. Iyang gipaunas gubat para mamatay para maangkon niya ang asawa ni Urias. Di ba panapaw? Ug nahitabo gito? Oh. Panapaw tong gihimo ni David. Then, unsa pa, ang iyang charge na to, murder po. Patay ko do. Na, umuingon ta nga, dili to tinuod tong gingharian ni David sa una, kay siya leader na himong badlungon. Ina na, tinuod sa history of the popes na agay mga buluyagong Santo Papa. Na yung mga buluyagong Santo Papa, pero kung ato galintan-aw ng history, pila raman nakabuok, mas daghan manggaling buutang Santo Papa kaysa mga badlungon. Ato nang dimanan, mga tinahod nga tigpaminaw. Para sa ragon na sa atong gobyerno, legitimate ang authority sa atong mga mayor, simbahan man ng obispo, mayor, gobernador, presidente, legitimate. Di ka makaingong piki na ilang katungdanan. Pero garantiya ba na nga dili piki ilang katungdanan nga mabuutan gyud sila nga pagkaalaga des gobyerno dili oy. Kay namang galiuban nga atong ipalagpot i-impeach nato, di ba? Di man na garantiya nga himuong kang leader mura jud kag anghel dili oy. Depende na nimo. Ingon na po dato mga pare, ato na lang i-general di lang kay Santo Papa. Kay sa history sa atong simbahan na amang gyud nga hulog. Ano man, gihulagway na daan ni Kristo diya sa Mateo 13:24-30. Klaro kay na, mga tinahod nga tigpaminaw, nga sa kingharian sa Diyos diri sa yuta, sa dili pa mubalik si Kristo, dili pa ang panudya, duha gyud ang makita, sagbot og trigo sa to pa maayo og daotan. Nadaghan bang gani na? Jeremia 5:26, sa akong katawhan, daghag daotan. Kinsa may responsable anang daotan, si Kristo ba nga gatukod? Dili ang yawa. Klaro kay nang ipasabot sa Mateo 13:24-30. Subot pasabot, kining Katoliko kung nadaghan manig daotan, ang pasanginlan yawa, dili si Kristo, dili ang mga pagtulon ang Katoliko. Kaya ang mga pagtulon ang Katoliko nagtudlo nas ka santos. Pero iba ana, ang bunga anang mga pagtulunan sa Katoliko kanang mga santos, di ba? Si Saint Teresa of Lisieux, Mother Teresa, Saint Francis, Saint Anthony, nga tuig-tuig ato manglit ng pistahan. Pasidunggan pag yun, kay mo man po giingon sa Biblia, pasidunggan ng mga taong matarong. Mo pasidungog manggalintag bayani lang sa usa ka nasod sama ni Rizal. Nga bayani lang siya sa usa ka gamayng nasod Pilipinas, unsa pa ka ang mga santos nga pang tibuok kalibutan ng ilang kabayani. Di, pasidunggan na to, mo na tuig-tuig atong pistahan. Maingon sila asa man na mabasa sa Biblia, Veritas. Di man ang simbahan na ay authority to bind and loose pagdili og tugot. Ang inyong idili diri syuta, idili sa langit. Ang inyong itugot niya. Katong mga pista sa daan, gipahunong man to, kay daan man to, mo nang ilisan na to bago. Mo nang mga bago na tong pista ron, pahinungod sa mga bayani sa atong tinuhuan, no? Mo na mga tinahod nga tigpaminaw, di lang na masabtan ba, no? Lisod kay na sabton, agil lagi anang pagkabukis nato ba, kanang sula eskriptura nga magsalig lang tag pagsabot.